Wala ni ibalik Bradsok atong Huwebes nga pangutanan ako sa kining tekstuha pero doon ako ipaluap Bradsok mahitungod aning ikaduhang Samuel kapitulo 12 11 katus 14 mahitungod ni David nga nagkasa siya niya tungod ato yang gihimo nga pag ilog sa asawa siyang sundao mahugog siya say nagpapatay sa maong sundao nga iya usas sinaligan kay iya manggi pabalik dito sa gubat dayon namatay. Kunya, kini Bradsok nga hitabo nga di ay sa tungod sa binuhatan ni David dunay epekto nga mao ang namatay ingnan siya sa Ginoo nga ang imuhang anak paghihaplag pito ka adlaw kay mamatay siya bisag nang hinulsol na si David. Ako pangutana Bradsok kini bahina sa hitabo ni David. Nahitabo basag kani karong bag-ong panahon Bradsok? Palihog ko bag Bradsok. History repeats itself. Bitaw, ang pangutana kay si David God nakasa dakong sa gyud. Murder and adultery. Purtinggo paha ni Bathsheba, the wife of Uriah, the trusted general of King David. Nga, ipugis siya ni Bathsheba kay katahom. Pero minyo man, ay ba na si Uriah sinaligang general ni David, iyang gibutang sa pangunahang dapit sa gera aron mamatay. Namatay si Uriah. Sa ito pa by the evil scheme of David, manang that was murder. Nga adultery kay gisakiyo mo ganiya. Sa buhi pa si Uriah, danam niyang gisakiyo. Sabot gi appeal siya mga asawa. So mo na nga kinulsol siya, pasaylo, matud pa ni Nathan, pasaylo na imong sala. Kaya akong nakita nga matinuuron ang imong pagkinulsol. Niya, kumpisal sa siya ni David. O ningon si Uriah, pasaylo ka na. Ingon si Nathan, dili si Uriah. Pasaylo ka na, matud pa ni Nathan. Pero ang bata ni mo, ihap lang kag pitok adlaw, mamatay. Kaya imut pasabot sa simbahan na nga, kanang atong sala ang mortal, bisag mapasaylo na, dunay habilin. Ngayon lang na to silot gumikan sa sala. Iyan na sa Diyos din na ato. Pero ang simbahan nakakita, kay mabasa man diya sa libro ni Tobias, nga kung ikaw may nampuon, magbuhat og maayo si katao, unya ikaw magatudlo sa mga pulong pagtulunan, gahimo kag kanunay nga mga buhat sa kaluoy, labi na sa pagsangyaw, kini makapala sa mga silot sa sala ug dautan nga kamatayon. So mo na ang simbahan nagtuon ng pulong ni Tobias mo na dunay indulensya. Indulensya mo nang usa ka pagpasaylo sa ginganlan natong efekto sa sala ang silot nga temporal mapasaylo pinagi sa indulensya kay maong sala na pasaylo naman diya sa paghinulsol. Kana na lang nabilin ang silot sa sala. Mo'y mapasaylo sa indulensya. So, doon na patay mabasa nga sa atong panahon ingon niya na nga bisan o kining gihimo na niya ang nganlan og sakripisyo sa pagpanagang sa ingnon natong temporal punishment. Pero gipadagan pagyapon ang lain nga mga silot o ngani kamatayon pa. O kitang tanan mamatay magyud. Now, we cannot really count the concrete example of death. Kaya kini magod prerogative mo sa Ginoo dili mi ato. Nga ang sa nato kumpisal ta na pasaylo ta. Yang silo temporal habilin. Nya gamito nato ang mga requirements sa indulensya nya pasaylo ng silo temporal nya maligtas na ta sa silot nga temporal. But God has the fathom knowledge, profound knowledge of every man's sin. Di man kita. Masig doon na pa habilin nga na tumabayre, ya, padangatan tas Ginoo og laing silot o kastigo, well, iyan nagkabuton. Muna nga akong tubag ini ni Brad kining Edwin Paraguso kung na ba'y susaman ini nga si David nga gipasaylo niya, namatay gyud ang gyapon ang iyang pinanggang anak. Ingon nga mo'y silot temporal nga hatag kagulanan kaniya, doon ay daghan nitabo niya na, pero dili kita maka ingon nga kining makahatag dag specific number of persons happen to them ingon niya na. Ako daghan ako kabantay bisan sa akong kugalingon nakakumbisal ko pasaylo na pero
naagyapoy mga katalagman atong hiaguman. Daghan ko kagi katalagman, disgrasya sa motor, yata ko balhin akong kinabuhi sila ang dapit, pero just the same. Nga gibalik pas kino akong kalag nga hinuman niya, after niya itong aksidente, nganlan na sa doktor o clinical death, pero just the same. Nagpadayon pagyapon nga makapaabot ang magkadina nga mga kalisdanan o pagsulay, ay importante nga makapailob ta niya na. Kung kapailob ta, doon natin pagtuo, makatabang na nato. Na sa Roma 8:28. Balik ta ni Brad Jim.